Mga higala, kumusta? Mayong gabi kanyong tanan kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is a Whole. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Whole. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Nining takdaa sa kagabion kami Ginoo nagpasalamat nga sa gihapon gawasnon ang pagsulti sa mga pulong sa kamatuoran dinis kanginan. Itugot mo unta Dios nga magapanalangin ka niini nga programa ug panalangini ang tanan nga mga nagapaminaw. Pinagi sa influensyas gahom sa Espiritu Santo ilang masabdan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Ginoong Diyos, salamat nga ikaw magpatalinghog ug maghatag sa among gipangayo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa magasapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ani nga ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, Kuya John, maayong hapon. Among pasalamatan nga hangtod karon kini nga programa padayon naghatag gyud ni og dako nga impormasyon sa mga SDA ug dili lang sa SDA ngadto na sa mga dili pa SDA kay ang inyong pagahisgutan dinigikan man sa balaang kasulatan nagpasabot nga kini nga programa nagaedukar sa mga tawo mahitungod sa Biblia. Hope kuya nga daghan sa mga taong mahayagan niini nga programa. Salamat si Rosalie di ay ni ang inyong dugay na nga tigpaminawan kuya. Senior high nako karon kuya. Okay, salamat day Rosalie no sa inyo nga pagpaminaw diha sa ato nga kinini ang programa no. Maedukar gyud ang mga tao dinhi sa atong programa tungod kay ang atong gisgutan pulong sa Dios no. Okay, parid ako ato saning gonon ha. Okay, parid ako kaayo ang akong pagpasalamat sa atong mahal nga makagagahom nga iya ko nga gihimo nga tinuod born again. Okay, agi kanikang pare George Luna. So tinuod na pre ha. Pag ang tao mahimong SDA diha siya mahimong tinuod nga born again kay ang ipasabot bitaw ng born again na usab na bag-o na utro unya ang uban nga nag-angkon og born again gikan sa Domingo ang gipaulian Domingo gikas paglapas adlaw ipapaulay sa Bado glapas gapog sa Bado naglapas napulok sugo naglapas po sugo naglapas sa ang pag-angkon born again na salamat nga diha sa SDA makaplagan sa tao ang tinuod nga pagka born again kay naa magyod diha ang kabag-uhan gyud kay sa unag mukaon kasi dili Ginoo pagka SDA dili na sa unag nag-inom ka anang mga makahubog karon dili na amo na inausab na bag-o kaniadto Domingo ipapahulay sa tao karon Sabado ipapahulay Ginoo mo na tinuod nga na born again usab na bag-o ang kiniron sila dili magini born again together again. Okay, niya patay basahon na sir pangutana ni so naa naman tay gihisgot agi pasabot na nga pangutana
ato lang usa ning kung ano no. Saglang tubagon ra man gid gihapon nato kay tiksan ka man ani. Okay, niya patay basahon na Brother June, maayong gabi sa inyo ha. Hinaot nga tagaan kamo sa kaytas-an og maayong panglawas aron inyong maalagaran ang daghang mga tao sa pulong sa Ginoo pinaagi ininyo programa. Kanunay biring na mati Brad si Brother Berto nimo ni. Okay, Brad, maayong gabi nimo diha unya kumusta mong tanan? Well, ni apatay basahon na sir, maayo nga gab-ida sa inyo nga tanan sa radio station. Ari na gid subong si tatay ko. Amo ini first time pagid niya nga nagapamati sa inyo nga programa kag tani hikuton sang balaan nga espiritu ang tagipusoon ni tatay nga siya permanente na gid magapamati sa sini nga programa agud nga damo siya mahangpan kag maintindihan sa pulong sang ato nga makagahom dira sang balaan nga kasulatan. Kabay nga tagaan kamo dira tanan sa maayo nga panglawas. Salamat gid sir. Okay, salamat gid sa aton nga mga kauturan nga nagapamati sa aton nga programa dira sa Carles Iloilo, diha sa Estancia Iloilo, dinha sa bisan diin nga banwa o nga nagapamati sa aton nga programa bisan sa bilog nga kalibutan kay ini nga programa makita man ini kay Facebook Live man ini kag kabay nga ang espiritu sa Ginoo magapanalangin sa iya nga pulong kag damo ang mga kalag mahayagan sa pulong sa Dios kag sila magabaton kay Kristo nga ilang nga personal nga manuluwas agud nga pagkadto di sa duta kaupod ang iyang mga manugtunda sa langit damo gidya amandam dira sa gingharian sa langit. Damo nga salamat sa aton mga kaabyanan nga nagapamati dira, mga kailungguhan, mga siwano kag iba pa nga nagapamati sa aton nga programa. Maayda nga gabi sa inyo nga tanan. Well, si Brother Libby higala sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas may siguro Brother Libby nga imong malili po diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kundi ining dapita mga nasuras kalibutan nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Atong mga pinalangga nga makahigalaan, mga viewers nato, kamong tanan among gina-welcome sa tulumanon. Jesus is our hope. Pwede namo maka-text namo ni Brother John o pwede namo ka-message sigala sa atong comment section din sa Facebook no, sa DYCM Bugo Adventist. Na may mga greetings ba diha o pangutana ba ka hinoon? Isin na dihigala aron amo na unyang matagaan og panahon ang inyong mga pangutana kana kung aduna mo'y mga nalibgan abot sinong nahuna ang mga pangutana i-text na din i-send na mintras wala pa ninyo malimte mga kahigalaan. Okay, alang sa atong mga viewers o mga followers sa atong programa, palihog hapon na atong i-remind nga atong i-share mga higala nga to sa mga friend ang ato nga program para sab sila makapaminaw o niya makasabot po sila sa mga pulong sa Ginoo. Okay, dito magdugay mo ato ta sa pagtan-aw sa ato nga screen no alang sa mga viewers na to. Okay, ato ning tan-awon. Niya si Brother Ronelo Itang, maayong gabi usab kaninyo, Brother John, Kuya Livy, og maayong gabi isab sa mga kaigsunang naminaw og nag-view dili nga programa. God bless sa tanan. Niya sad si Brother Rufino Moreno, ang iya pong gisend duha ka kamot nga nagpray og duha ka heart. Nagpasabot nga loud ang programa na to. Okay, niya po si Brother Edwin Notarte. Niya po siya mensahe, maayong gabi sa tanang mga kapaglaom watching from Ormoc City. So good evening sa tanang taga
ormok nga naminaw o naglantaw karon sa ato nga program. Ani ato ning tagdon makadiyot ang atong mga kahigalaan nga naglab o nag-like sa ato nga programa. Aritas mga nag-like niya si Sister Jeannie Rama Fermin, niya pod si Brother Ronilo Itang, Ginalyn Lumuntad, niya pod si Rufino Moreno, Lovely Diheto, Edwin Notarte, Elmudam Flores, Brother Aniceto Preselias. Niya aritas mga naglab, atong nakita din si Nesebel Villaganas Necesario, niya pod si Scout Ranger Senior, si Sir Isagani Aratsiani. Kanya niya pod si Brother Jerry na Ilon. Yan, isa rin nga di kita kabasa, sorry yung kaayo. Niya pod si Rosa Lalican Iscario, Mike Jeven Rivera, ito ni Susbati si Brother Rivera. Oh, yes. Kanya niya pod si Nuna Hani Montardi Punay, Abner Dwalio, Rosalyn Mainit, Selina Arga Silina, Norlan Pagal, niya pod si Sister Chari de la Cruz Nugas, Nika Lipon, Dado Aviral, Lisa Jane Idar, MG Istoy. Okay, mo ni ato mga nakita nga mga nag-send og heart og nag-like sa ato nga program. Okay, ato ning balikan ang pika screen tanaw na to basig na mga napuno nga mensahe nga okay. Atong tanaw ni ay mga nahidugang ni si Lisa Jane Idar. Good eves mga kuya, watching from Nazareth. Kauban sa akong lula og lolo, mama og yuyo, mga igagaw og nanay. God bless. Salamat kay Sister Lisa Jane Idar. Niya pod si Brother Mike Rivera. Good evening sa tanang mga listeners. God bless. So God bless also Brother Mike diha sa Masbate. Okay, di ta magduga higala kay atong oras paspasam kay hindagan. Atong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana karong gabi na. Okay, daghang salamat Brother Elebe. Ato ta mga higala aning pangutana, no? Okay, kanina ang Brother Ronron, hope nga open ka lang sa imong huna-huna, ha? Kay Biblia man ni ang ato nga gisubay, Biblia ang ato nga pa-explainon sa inyuhang mga pangutana, no? Brother Ronron. Okay. Sir, maayong gabi si Ronron Dilantar ni. Okay, daghang salamat Brother Ronron Dilantar. Dugay nami nga naminaw sa inyuha pero bag-o ra ko nakatinil og Biblia gihatag sa akong igagaw. Akong nabasa sa Biblia nga si Kristo pari man di ay. Si Kristo pari man di ay. I'm sure nga diha nimo na nabasa sa Herbiohanon. Okay. Wa gyud di ay mo pabor ang Biblia sa inyo. Di a pabor sa Katoliko. Salamat. Okay. Daghang salamat Brother Ronron Dilantar, no? Kinini ang unya nalipay ko nga naana kay Biblia gihatag sa imong igagaw. I don't know kung unsa say sikta nga gipasakupan sa imuhang kuan imong igagaw nga nakahatag mas imong Biblia kay kasagaran gud sa mga taong nagtinil og Biblia kuan man gyud. Besides sa Katoliko di man kaig naamay nakatinil pila lang ka buok sa Iglesia ni Manalo kasagaran wa gyud. Og may naaman pila lang pod ka pudyot in taon nga nakagunit og Biblia. Unya gawas aning duha ka mga sikta wa kasagaran medyo kuan na gyud na ang Biblia kumun na lang gid kay na diha nila. Pero ang uban sad New Testament ra gipangdala kulang way Old Testament.
Pero sa imong nabasa ba nga matud pa nimo nga nakabasa kas Biblia nga si Kristo pare. Ug matud pa niyo wa gid mo pabor ang Biblia des inyo, di a pabor sa amo nga Katoliko kay si Kristo pare. Ug imo lang gyud unta nakahibaw man ka sa akong kuan Brother Ronron, nakahibaw man ka sa akong number. Kanang heart to heart talk lang ba? Kanang tawagi ko og may load ka, tawagan ti ka og naa ako'y load, mag-text ta og naa tay ika-text. Unya magbaylo ay ta og mga panghuna-huna mahitungod diha sa Biblia. Ang gisulti dinha sa Herbihanon nga si Kristo mao ang katapusang pare. Kay katapusan man nga pare, but ipasabot wa nay laing pare pa nga atong ilhon ug tan-awon gawas kang Kristo lamang. Kakuha nimo, Brother Ronron. Well, dinhi sa Biblia sumala sa Episo, gihisgutan og sa Pilipos nga ang gasa nga gihatag sa Ginoo uban mga pastor, ang uban mga ebanghelista, uban mga apostolis, uban mga magtutudlo, ug uban mga mananambal. Wa na hisguti ang pagkapari nganuman diha kang Kristo ang kahigayunan sa katapusan nga pagkapari. Karon, kung ang pari pod nga imong gibasihan dinhi sa Biblia, maoy imong himuon ba nga pabor nga ang pari ni tungod lang kay naa nabasa nimo nga si Kristo pari unya ang Biblia nim pabor na sa inyo nga Katoliko, ang tinuod paggasulti Brother Ronron, kung tan-aw nimo wala gyud moy labot aning pari nga gihisgutan sa Biblia. Nganuman tungod kay pagkadako man og kalainan sa mga pari kung atong tan-awon sa mga pari ninyo karon. Kay wa man gyud kay makita asad nga kinini ang pari nga dinhis Biblia nga na-involve sa mga pag-inom-inom. Sa inyo naaman. Unya, dinhis Biblia, wa sa gagyod kakita o pare nga na-involve og mga kanang gitawag og sexual abuse. Wa. Unya, sa inyo daghan man. Pilay nag-viral tong pare nga gi-viral to di intong kuana nga ang iyang membro sa choir sa iyang simbahan adto ra pod sa iyang sakyanan ismiring hoya. Ambot wa naman to idungog og asa na to gibutang ron. Unya nakakita mo atong nag-viral nga amahan og anak nga lalaki gidala iyang asawa didto sa kumbinto sa pare, giintrigar niyang iyang asawa kay wa man gud kahibaw pod ang pare nagbutang nag-CCTV ang bana didto sa ilang kwarto. Giadto kay gaismiring hoy pod in town gi hungkab pod ang dili niya kaugalingong inununan. Unya kung imong tan-aw ning mga pari nga niya sa Biblia, wa may record nga ingon ana sa inyong pare ron. Prueba nga may pagkakaiba nga kanang inyo kutob ramos angkon kanang claim ra ba. Niya sumala dinhi sa kinini ang Lucas kapitulo 1 bersikulo 5 unya og 6 akong basahon ha dinhi akong basahon. Kuan ni siya kanana ang imbibi sa maayong balita Biblia. Nagingon dinhi sa panahon nga si Herodes may hari sa Judea, may usa ka pari may usa ka pari nga ginganlan Zacarias nga sakop sa kaparian sa hutong ni Abias. Ang iyang asawa, nakuha nimo Brother Ronron, ang iyang asawa. So ang pari nga gihisgutan dinhis Biblia dunay asawa, samtang ang inyong mga kaparian karon walay mga dili ingong walay mga asawa kay mga asawa gani daghan man walay asawa pero naalay babae walay asawa. Unsa man ni siya? Lahi na. Akong balikan ra gyud Brother Ronron. Tun-i pa kay Biblia kay bag-o pa makakang nagbasa kay hinatag man na sa imong igagaw na Bibliyahan nimo. Sa panahon nga si Herodes mo'y hari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlag Zacarias nga sakop sa kaparian sa hutong ni Abias.
ang iyang asawa mao si Elizabeth. Ang pare nga gisgutas Biblia na asawa. Samtang ang pare ninyo karon wa, so lahi claim rang na inyo basta lang kay naiwod nga pare kung sa Tagalog pa dahil magkatunog, magkapareho, yun na ay dili na ingon niya na ang pag-ilas ka matuoran, Brother Ronron. Nagyan ang iyang asawa si Elizabeth nga sakop usab sa parianong banay na Aaron. Silang duha nagkinabuhi nga matarong og dalaygon sa atubangan sa Dios ug nagtuman gayod sa tanang sugo ug balaod sa Ginoo. Unsa ning mga kinimparia? Si Zacarias, ang asawa si Elizabeth, silang duha mga matarong, nagsunod gyud sila, nagtuman sa tanang kasuguan sa Dios. Unya, Brother Ronron, sigurado ka nga kanang inyong mga pare ron nagsunod sa tanang kasuguan sa Dios. Ang sugos Ginoo magpahulay sa adlaw Sabado. Ang inyong pahulayan Domingo. Ang sugos Ginoo di ka magkaon sa baboy, walay kapay, walay himbis. Pero giunsa man na sa inyong mga pare, wa na sunda, wa na tumana. Unya ang gisulti dinhi ang pare nga gihisgutan dinhi nagsunod sa tanang balaod ug kasuguan sa Dios. In short, nga ang mga pare nga gihisgutan dinhi sa Biblia dili o walay koneksyon kanang inyong pare karon. Ha? Inyong pare karon. Nakuha nimo punto, Brother Ronron. Ug ikaduha pa, ha? Kung atong tugutan apan dili nato uyunan nga nahusto mo sa inyong panghuna-huna nga naamoy kalabutan lagi. Pero ato kuno gyud ning tan-aw din hebe. Nya ilandi kuno ni kay dili man tingali ka makaingon nga nang hilabot mi kay nagpasabot ramami kay imo maning pangutana mo ingon ka nga wa ning pabor ang Biblia sa inyo di as Katoliko kay si Kristo pare. Sakto man na. Pero lagi si Kristo ang katapusang pare. Mao na hinungdan nga wa namin nagpatuga-tuga magpaila nga naa pa mi pare kay the last priest man si Kristo. O niya basahan pamatiin ni ang Malakias kapitulo 2 unya bersikulo 8 kung atong tan-aw ni. Pero tanaw na to nganong nga giavolis giwala gid Ginoo ni pagkapare sa sinugdanan gud kining pare. Importante gid diha sa natan sa pagpangalagad sa Ginoo sa katilingban sa katawhan sa Ginoo sa Israel. Importante gyud ni. Pero ang pare nadugay na wa na tagais Ginoo na og bili. Ngano man wa naman magsubay sa balaod sa Ginoo. Ha? Tanawa akong basahon niya. Nagingon dinhi sa Malakias 2:7-8. Nagingon katungdanan sa mga pare ang pagtudlo sa matuod nga kaalam may tungod sa Dios. Period ni. Unsay katungdanan sa mga pare? Ang pagtudlo sa matuod nga kaalam may tungod sa Dios. Pero imbis tudloan sa matuod, ang itudlo mga tradisyon nga nasupak sa kabubuton sa Ginoo. Unya, dili na mo'y mao kay mao unta na gihisgutan nga ilang katungdanan ang pagtudlo sa matuod. Unya nagyon dinhi kinahanglan adto kanila ang katawhan magpakisayod bahin sa akong kabubuton. Sa unang mga panahon, Brother Ronron, ang mga tao tuah magyampungad sa pare. Kung unsa may ilang gikinahanglan alang sa kabubuton sa Ginoo adto sila sa pare magpakisayod. Unya naginir kay sila mauman ang sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Sa sinugdanan sila gyud ang sinugo unta sa Ginoo. Pero sa ilang pagkasinugo unsa may ilang gibuhat. Pamatiin ning 8. Apan kamo nga mga pare, na isa-isa akong balikan basig nasayop lang og tan-aw diri sa nasulat. Apan kamo nga mga pare, mubalik pagyud ko kay basig nasayop lang gyud ko ni sipyat ko. Apan kamo nga mga pare, awa gid ay ko mo sipyat. Ha? Akong paday nagbasa. Mibiya sa kamatuoran, period. Dili ni mo ni balalis, Brother Ronron, na magay Biblia diha. I-take note ni. Miyon sa mga pare, mibiya sa kamatuoran. Ug atong palapdan kini siya, ang kamatuoran dunay daghan nga gipasabot ani. Una, si Kristo, Juan 14:6. Juan 14:6. Si Kristo ang kamatuoran. But pasabot, mibiya sila kang Kristo. Ikaduha, Juan 17:17 ang pulong sa Dios kamatuoran. Tanawa, kapan kamo nga mga pare, mibiya sa kamatuoran. Period.
Unya nag-ingon dinhi, ang gitudlo ninyo nagtukmod hinuon kamo sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop, period gihapon. Unya moingon ka nga ning pabor gid diha sa inyo sa Kristo nga nagtudlo man di ay ang kadaghanan sa inyo pagbuhat og sayop ng inyong mga pare. Unya nibiya pagyus kamatuoran, nibiya ana sa kang Kristo. Kaya ang kamatuoran si Kristo man, Juan 14:6. Naging gilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kaninyo. Nagunsa ang pare, naglapas, nimbiya sa kamaturan, nagtukmod sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Dili ning amo pamasangil barderon kay nagbasa rabis na sulat sa Biblia, imo sa gyud pud ni nga pangutana. Karon, kung atong tanan, kung ingon naman lang niini ang dagan, sa mga pamatuod sa Biblia, unya kutob ramos pag-angkon-angkon, timan ibaya brotherron, ang panahon nato hapit na, talitapos na. Dili na ron ang panahon ang pagluyal-luyal sa imong sikta bisag nahibaw ka nga sayop na unya imo gyud nga dapigan aw hinuon sa unang panahon na ano man na kay duha gid ka gipresentar sa una ang matarong ug ang dautan. Miingon si Pilato, kinsa may inyong pilion nga akong buhian, si Barabas o si Hesus? Tanawa ang gitudlo sa Biblia, pare gyapon may ning siba sa mga tao nga isinggit buhias Barabas. Ingos Pilato, unsa may akong at buhaton aning Hesus, ilansang siya sa krus. Unya tanawa ko no brother Ron. Duha may pilian ani. Unya kamo mamalandong mo pag-ayo. Ang gipili sa unang panahon sa mga Romano ay buhias Barabas. Unya ipalansang ipapatay si Kristo. Na di tanawa, unsay gipili ninyo? Ang kamatuoran ba? Ang Kristo ba? Dili. Nagpili mo diha sa pagkadautan. O niya, pamati ini kining ako nga mga bersikulo. Ay no nga, daghan ang wa mahimuot ron. Pero, di bali. Ako bitaw nang ibalik-balikon, the Bible may heart you with the truth, but it will never comport you with a lie. O dinhi o sa 27:1 ug 2 sa Mateo, nagingon, sayo sa buntag ang tanang kadagkuan sa mga pari, mga obispo ni, kadagkuan sa mga pari ug mga pamunuan sa mga Hudiyo, nagplano sa pagpatay kang Hesus. Unsay ilang plano? Pagpatay kang Hesus. Akong basa sa 2, gigapos nila siya o gitugyan ngadto kang Pilato, ang Romanhong gobernador. Tanawa ha? Unsay gihimo nila? Unya, karon mo ingon kang wa mo pabor sa amo ang Biblia. Bot pasabot nimo naas inyo. Karon kinsa may gipaboran ron sa Biblia? Kamo ba? Wa, ang Biblia mutug-an, musulti sa kamatuoran. Mao ni ang gipasabot dinhi brother Ron sa balaan nga kasulatan. Mao ni gipasabot dinhi sa balaan nga kasulatan nga hilabihan ka klaro ug katin-aw gyud kaayo. Unya kung ato pag gyud ni nga kinini ang tan-aw dinhi sa panahon nga may kakonsabo magutong kahimtanga sa atong Ginoong Kristo kay siya mong kamaturan, mibiya naman yung mga pari sa kamaturan, meaning mibiya kang Kristo. Nakigsabot sila usa sa mga duol nga tao diha kang Kristo maus Judas. Gibayran nilang kwarta, gisubornuhan nilang kwarta. Tanawa, kining pagsuborno, brother Ronron, kinaiya man ni simbahang Katoliko ning pagsusaborno. Tanawa 27:3 akong basahon na, sa pagkakita ni Judas ang traidor nga sa Jesus ilang patyon, nagbasol siya. Kinsang mo patay? Ako sa basahon sa 27:1, sayo sa buntag ang tanang kadagkuan sa mga pari ug mga punuan sa mga Hudyo nagplano sa pagpatay kang Hesus. Unya niya, kay akong kuanos 3, sa pagkakita ni Judas ang traidor nga sa Jesus ilang patyon, nagbasol siya ug giuli niya ang katluan kasalapi ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga pangulo sa mga Hudyo. Gisubornuhan magud og kwarta si Judas mo tong si Judas nagtraidor sa Ginoo. Kinsay nagkuha na to? Mga pari, kadagwas pari. Unya niya akong padayonan og basa niya. Mingon siya kanila, nakasala ako sa akong pagtugyan sa dugo sa taong walay sala. Sila mitubag kaniya unsay lamot namo niya na imo na kanang tulubagon. Nang hunaw na imo na nang tulubagon. Unya naging din
Kung atong basahon, unya gipanglabay ni Judas ang salapi didto sa templo ug mibiya kanila, unya milakaw siya og naghikog. Gipamunit sa kadaguan sa mga pare ang salapi ug miingon sila, salapi kini nga bayad sa kinabuhi ug supak sa atong balaod, na gid sila ilang kaugalingong balaod pagpapatay ba. Supak sa atong balaod ang pagtipig nini sa panudlanan sa templo. O mo giamin na nila nga ilang gibayran si Judas. O giamin na nila. Ato ning kuanan brother kanana ang ronron. Ato pagid ning kuanan ba paladman-ladman. Sa laktod pagkasulti si Kristo na kuan na kinini ang nahatulan gid taon sa kamatayon niya sa 27:11. Si Jesus nagtindog atubangan sa Romanhong gobernador ug gipangutana siya sa gobernador, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag, gisulti nimo. Tanawa ha? Apan wala niya tubaga ang mga sumbong sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudiyo. Ito pa, ang Romanhong gobernador si Pilato, ang nagdalas tubangan ni Pilato, ngadto sa kang Pilato, kang Jesus, ang mga pare, kunya doon na sila yung mga sumbong, mayroon maning sumbong og mga husto, mga butang-butang, pamasangil ra. Pamasangil ra. Ug unya, kung imong basahon, nga, waan may nakita sa gobernador nga si Pilato sayop, iya na lang gipili kay pagunahuna ni Pilato nga Romanong gobernador nga ilang pilio si Jesus, ingon si kinini ang Pilato, hamay akong buhian si Barabas, kay kriminal man to, public enemy number 1, o kining Jesus. Ang mga tawa pa diha ka desisyon dayon, pero unsay gihimo, pamatiin nyo sa 20, gidani sa kadagkuan sa mga pare. So makabantay mo nga doon nag-i-influensya ning pare. O gidani sa kadagkuan sa mga pare ug sa mga pangulo sa mga Hudiyo ang mga tao sa pagpangayo kang Pilato nga buhian niya si Barabas ug ipapatay si Jesus. Ang mga morbag matawag ni mog people's power ba? Gidani sa kadagkuan sa mga pare ang mga tao nga buhian lang na si Barabas unya ipapatay si Jesus. Ang gipili kadtong dautan, unya kamuron mo pug ginay kadaghanan inyong gipili. Ang pagkadautan ngano man nagtuo mo nga Domingo adlaw papahulay pero himuon ninyo market day, maghuot dito sa merkado ng mall, tuas beach, tuas buwangan, labi naghan. Ngano man mao ni pagpili sa una. Unya ako na lang gid ni nga larguhon brother Ronron, ang ako wala manilipod-lipod, nagsulti ra man ko sa kamatuoran. Kay musulti ko og dili sa kamatuoran, magpabilin magyud ang kamatuoran. Unya gipabantayan nila si kon. Kanini ang Ginoong Hesus didto siyang lubnganan. Unya ang nagbantay mga Romanong sundalo, ang nagpabantay mga kaparian, ang gobernador Romano nga si Pilato. Tanawa. Samtang didto sa kadagkuan, dito sila sa lubong, nabanhaw si Ginoong Hesus. Ang records Biblia nga tumba sila daw patay. Og niya ang gisulti dinhi. Matud pa dinhi, samtang naglakaw ang mga babae, pipila ka mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad ug gisuginlan nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanang nahitabo. The true story. Kasi sila the living witness, nakakita ginato, gituluan ang pare sa gisultian ang pare, ang mga kadagwas pare sa tinuod hitabo. Unya ang kadagkuan sa mga pare nakigtagbo sa mga pangulo sa mga Hudiyo aron pagplano sa ilang buhaton. Og ang mga sundalo gihatagan nila og daghang kwarta og giingnan, ipanugilon ninyo nga sa pagkagabi ang inyong mga tinunan miadto sa ang iyang mga tinunan miadto sa lubnganan ug gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Ug kun kini mahibaw-an sa gobernador, kami nay mag-igo pagsulti kaniya ug wala kamoy mga kaangay nga kabalakan. Gidawat sa mga gwardya ang kwarta ug ilang gituman ang gisugo kanila hangtod karon mao kini ang balita nga mikaylap sa mga Hudiyo. Unsay gihimo, gisubunduhan sa mga kadagkuas pare ang mga sundalo. Unya
Gitudloan pagpamakak. Mo tong gisulti ganinas tong gibasa nga kamo nagtukmod sa kadaghanan sa pagbuhat og sayo. Gitud dagaan lagdaghang kwarta ang mga sundalo, unya giingnan nga mo ni ipalakaw ninyo nga sa tungang gabi samtang natulog mo gikawat sa matinud-an si Jesus. Didto sa dapit sa mga Hudiyo, sa nasod sa Hudiya mo na ni kaylap nga balita nga wa gyud mabanaw si Jesus, gikuha lang siya mga tinud-an. Brother Ron, ang akong mga gipangbasa ron uban sa nang manaminaw, manghinaot lang ko. Kabisan tuod medyo may gibug-aton. Pero ang balahang Espiritu Santo bahala na nga muhikap sa kasing-kasing sa tanang manaminaw basta nga ang inyong ginapamatian, inyong gipaminawan, kamatuoran. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comport you with a lie. Ang inyong gipamatian karon, kamatuoran. Sumala sa Juan 17:17, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Ang inyong gipatalinghugan karon pulong sa Dios, kamatuoran, ug unya unta inyo ning dawaton. Santiago 1:21, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan, ug dawatan ninyo sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Remember, ang gingon, dawatan ninyo sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Kining inyong nadungog ug nabati karon gikan sa Biblia, lisod maning dawaton sa mga taong wa magkinahanglan sa kamatuoran, sa mga taong wa magkinahanglan sa pagpangalagad sa Ginoo, insaktong pagpangalagad, lisod ning dawaton, bugat ni. Pero bahala na ang Dios. Ang importante nga karon nahibalo mo sa kamatuoran. Gipadawat ang pulong sa Dios. Nga arang makaluwas yung mga kalag. Kamunay maghuna-huna diha mamalandong kung inyo bang dawaton o dili. Ang gisgutan sa Arbianon 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw, inig kadungog ninyo siyang pulong, ayaw ninyo pagahi ang inyong mga kasing-kasing ingon ni adtong pagpangsupil nila bato kanako. Brother Ron, uban sa nang mga naminaw, nasayod ang Dios sa niya sa sulod sa among kasing-kasing, gisulti namo ang kamatuoran. Kinahanglan karuna, isulti ang kamatuoran. Musulti kos tinuod, musulti kos kamatuoran, kay buhi pa ko, kay unyag mamatay nako, dili nako kasultis mga tao ug unsay kamatuoran. Mabuhay kahigala, imong gipatalinghugan ang pulong sa Dios ug tungod nini mamalandong ka. Imo bang dawaton o imo ning supakon? Imo bang pilion ang pagkamatarong o pilion ba nimo ang paggadautan? Sama sa mga tao sa unang panahon gipapili kang Barabas ug kang Hesus, pero sipiat lang yun ang mga tao. Kay ilang gisunod ang gustos kadagkuan sa mga pare, pabuhian si Barabas, ipalansang si Jesus sa krus. O hinoon, nalansang si Jesus sa krus. Plano man sa tungdaan nga ikalansang siya, pero diha gyud sa mga kamot sa mga Romanhon, nadaot ang atong Ginoo, mga pagpakauwaw. Muna nga nahinumdum mo kadtong mga libro ni Jose Rizal nganong wa na itudlo ron sa eskwelahan. Tungod man to sa mga abuse sa mga Spanish sa una des Pilipinas, unsay gihimo nila. Manang wa na kadtong kuan, kadtong Noli Me Tangere, ang kadtong Modern Time and the Living Past, di na mo kakita og libro karon ni Jose Rizal nga natudluan ang mga tao sa mga tugiilang mga bayani. Nga naman kadtong Modern Time and the Living Past, nagsulti gito, Jesus Christ was voted under by the Roman laws. Ang tinuod nga mga panghitabo, Brother Ronron, sa gihimo sa simbahan, ilang gitago, gilimod nila sa mga tao. Kung gusto pa kang masayod, pangutana pa. Kaya akong iyagyag ang record din kung pila ka milyon ang gipamatay sa simbahang Katoliko. Unya, karon mo ingon pagyud mong kamoy gitukod ni Kristo, kamoy gipaburan ni Kristo. Brother Ron, panahon na nga dili ta magpabuta-buta, panahon na magmatata. Well, si Brother Libby maghatag dugang pagpatinaw ni mga bahina. Brother Libby? Atong ihatag ng Brother Libby ang kaigayonan sa pagpasabot ini bahina. Okay, i-on sa to Brother John ang iyang pangutana. Mas maayo siguro Brother Libby mali-li mo diha ang kwan atong monitor. Okay no, ato ning tanawon niya atong
nakita din si Brother Norlan Pagal, Brother Brother Ronron, sakit ang pulong sa Dios. Hebrehanon 4:12 basaha. Niya po si Lynn of Keria watching from Kinatarkan Island. Atong pong napakita din si Dong Bob Ritoya, maayong gabi Dong John, og Dong Libby, May gabi din daw. nagtanaw. Okay. Mao ni atong mga nakita din sa screen, atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw sa ato nga programa. Okay, ato ning lion makadiot ang pikas nga screen. Ato ning tan-awon mga nag-like ug mga nag-heart sa ato nga program. Okay, atong nakita din si Mary Galiaris Padayon, si Jolena. Niya sab atong nakita si okay. Atong nakita si Brother Norlan Pagal, Selina Arga Selina. Niya asad si Nercepi Pelayo Edoliberio. Ato pong nakita si John A. Magdadaro, Magno Lasco, niya Imelda Osabil Muratso, Rosa Lalican Iscario. Okay, niya po si okay na, mauni mga nakita nato dili sa screen, mga pinalangga nato nga viewers sa ato nga programa. Okay, ato na sunahan mga higala. Wala kay basahon di Brother Libby. Wala na ba dyan? Okay, panahon na nga imo ning madugangan pagpasabot kining mga bahina. Okay, yun sa to paghana iyang pangutana. Ay ang pangutana nga good evening sir, ron di lantar ni dugay akong namati ninyo pero bag-o ra gyud ko ka dawat og Biblia gihatag sa akong igagaw. Akong nabasa sa Biblia nga si Kristo ang pari. Wa gid ay mo pabor sa inyo ang Biblia, hing pabor sa Katoliko. Okay, daghan salamat no. So mabasa man na sa libro sa Hebrehano no, naghisgot og pare, pero naghisgot nga si Kristo maoy katapusang pare no, pare. Okay, gitawag binag saserdote. Anya ingon siya wa mo pabor dahil sa inyo. Wa mo pabor nga nagtuo man mi nga si Kristo maoy gitawag og high priest, labaw nga priest mga higala. Kay sa unang panahon God, panahon sa Old Testament, ang mga nangulo, mga leader diya sa simbahan, mga sulugon sa Diyos, gitawag sila mga saserdote o mga saserdote or priest sa unang panahon. Anya kini sila ang trabaho ani nila, kuani sila mauni sila ang kanang magdumala dito sa sanktuaryo. Ang buluhaton sa sanktuaryo, maghimo sila, mag-assess sila sa mga ginbuhaton dito sa sanktuaryo. Ingon nga maghalad og mga ingon nga dunay mga halad nga ginahimo sa nang panahon, katong mga halad nga mga mananap nga alang sa kapasayloan sa sala sa mga isuluhanon. Manibuhat sa mga sacerdote sa unang panahon. Kadtong mga halad sama sa karniro, baka, kambing ug uban pa nga ilang pagapatyon alang sa pagpasaylo sa sala sa usa ka makasasala. Kining mga gibuhat sa unang panahon landong lang to sa kang Ginoong Hesukristo. Kay ang karniro nga ilang gihalad higala diin ilang ikumpisal ang ilang mga sala ngadto sa o sa karniro, dayon ilang patyon
nagkahulugan na nga ang karniro maoy nagtubos sa silot sa sala sa usa ka makasasala. Kay ang bayad sa sala kamatayon man. Ang tao ginunta maoy mamatay apan pinaagi sa karniro nga gidala sa usa ka makasala ngadto sa simbahan. O niya iyang gipatay natubos ang silot sa usa ka makasala, silot sa kamatayon. Ang inosenteng karniro mao'y napatay tungod sa iyang sala nga iyang nahimo mga higala. O niya ang mga dumala ani mao ang mga priest, mga saserdote. O niya gani kini mga saserdote mo ga-assist kahimo diha kada adlaw sa halad kana sila gawas ang mga personal nga halad nga sila mga halad nga gitawag og daily services. Inadlaw nga mga halad dito sa sanktuaryo. Ihalad sa buntag, naapoy halad sa gabi. Ang mga priest na mo'y mag-andam og duha ka karniro ihalad alang sa sala mo pagtubos sa sala sa mga Israelihanon. Ang usa ihalad sa buntag, ang isa ihalad sa gabi. So sila maghimo ani. Ang tanan nga mga Israelihanon panahon gani nga maghalad na ang priest, iyang budyongon ang iyang trumpeta pagpahibaw nga sa di madugay iyan ang pagapatyon ang karniro alang sa sala sa mga Israelihanon. Ang usa ka Israelihanon bisan unsa panay iyang trabaho, iyang biyaan makadiyot, moatubang siya ngadto sa sanktuaryo o sa templo, mamalandong siya, maghinulsol siyang sala nga ang karniro pagapatyo na tungod sa ilang mga sala. Kani ang maghimo ani mao ang mga ordinaryong saserdote mga higala, ordinaryo nga priest. Muna ilang buluhaton dito o niyang naay usa ka sinner, usa ka makasala moadto dito, sila po'y mag-assist dito. Pero ang gitawag og high priest sa karaang panahon, ang high priest sa karaang panahon musulod lang na dito sa the most holy place kausara sa usa ka tuig atol sa gitawag og atonement day mga higala, adlaw sa pagtabon sa sala. Kausa mo rin ang panahon na siya musulod dito aron sa pagdumala ni ana nga serbisyo. So kini ang tanan nga mga ginahimo dito sa sanktuaryo, mga siyado ni kang Ginoong Jesucristo. Ang karniro nagsimbolo kang Kristo nga maoy katapusang halad alang sa ato mga sala. O niya sa diha nga si Kristo gikalansang na dito sa Kalbaryo sa cross, ingon nga siya mo'y naghalad siyang kaugalingon alang sa kapasayloan sa ato mga sala. Niadtong panahon na ang mga paghalad natapos na. Natapos ang mga paghalad kay si Kristo na ang katapusang gihalad. So natapos na ang kasuguan sa paghalad. Maingon man ang buluhaton sa pagkasaserdote, natapos na dito. O niya si Kristo karon tuwa sa langit, mao ang gitawag og high priest mga higala. High priest, labaw nga saserdote, nagdumala siya dito sa the most holy place sa langit ng pulianan tungod kay kadtong sanktuaryo nga gibuhat ni Moses yang panahon. Gipakita sa Ginoo ang sumbanan sa diha nga gipabuhat si Moses sa sanktuaryo. Unsa man sumbanan? Sumbanan nga tuwa sa langit.
So pagsaka ni Kristo sa langit, siya maoy gitawag high priest ug naaron siya sa the most holy place sa langitnong sanctuaryo nagapadayon sa buluhaton isip nga gitawag og high priest. So si San Pablo nagsulti siya nga karong panahon na ang magdumala diha sa iglesia. Adili naman pare gisgutan dinhi sa libro sa Epeso. Ang gisgutan sa Epeso gibasa to ni Brother John kaganiha nga gasa diha sa iglesia wa naman ni apil ang pare. Ang gasa diha sa iglesia mauna ang pagkapastor. Ako basa no? Sa Epeso 4 versikulo Epeso 4 versikulo 11. Og ang iyang mga gasa mao ang uban mahimong mga apostoles. Gasa ni sa ngadto sa iglesia, sa church. Ang uban mga apostoles, ang uban mga propeta, manalagna, ang uban mga ebanghelista kaning mga magwawali, ang uban mga pastor. Oh, mo ni pastor ha? Ang uban mga magtutundo, wa na i-apel ni ang pare. Nga naman, kay human namatay si Kristo sa cross, natapos ang mga paghalad, natapos sad ang pagkapari mahigala. So, mo na nga panahon sa bagong tugon, panahon sa atong kapanahon karon, ang Dios naghatag og gasa, wala ni apel ang pagkapari kundili ang pagkapastor ang atong nabasa sa Biblia. Okay, wa naman tayo mga higala sa di pahingpit a puso natong tulumanon ni ang atong theme song. Mga higala, mag-ampo ta, makagagahom og maluluyo namo nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa langit. Daghang salamat Ginoo sa mga